What's up, uncle? What's up, auntie? What's up, kasingsain? Adak manayin, kat adaman iti banatan tayon, ha? Banatan tayo man, day pagpampanakkel iti South Korea, nga kaadatan kano, nga klase, nga pansit, instant noodles, ha? Dito daw awagan da nga, samyang, buldak, dito na buldak, abaw, tikunanat ta, born to be spicy, ha? Naadat kano dito, ngam, jak amo, tajak pa'y naramanan, iso nga itesting tayo, kat alangan mat, ha? Ang pangabak tayo nga raw, Ilocano lang malagas, kinantay man mga angkin, mga antay. Nagburugan tayo, tanaw, blok ko na, ipatog mo tayo buldakan. Buldak number 1, buldak number 2, tuwa, ha? Tuwa nga buldak, tapos pabilip tayo man, kitak man. Na-strainer ay, di kabilang. Uray kitang na to. Ay, kabil mo, natay veggies na, nag-try veggies. Ay, kabila, dati papada na kita. Mano sinusunukaw? Ay, paunay ka na bang kang buldak? Ay, ihalo-halo ba? Uray ka natin nga buldak kita, man? Kaya tinante, iti buldakan na eh. Ay, tinante man, angkel, mga ante. Peso tayo kunada ka na ata? Ay, kamboy, na eh. Oh, wow. Apaw! Ayan, ada itlog! Ada itlog! Ah! Ah! Medyo bumarak basin ante! Apaw! Apaw na yun! Murga! Medyo napudutan! Alis ko, ma'am! Nay! Aglagat akaw! Grabe! Nakadat na kayo! Apo, nakadat! Ah! Apo! Met ante mga angkel. Met ti adat na singa. Kasla ka lang tayo tanang. Kasla ka lang tayo tao. Wangawangan tayo impyerno. Medyo naadat. Para na po, Nay. Tao doon kayo nga, Nay. Oo, Nay. Apo na yun, Nay. Apo, medyo ano na po. Medyo kasal na, basa-basa din po, Nay. Apo na yun. Napasamot timugin ko, Nay. Nay, apo na kasama na, parang nakatuduan na, Nay. Narbisan na ba ito, Nay? Apo, talaga nga naadat na talaga. Nag-adat dito kami tayo, jampaw.
Bara bibig ko, nay. Maslak natin nagmamati may saldo nga diretsaw. Kagtagal-guro, nay. Wah! Unay. Dapat ibusun tayo, tapnohan tayo papabainan. Panatengak pa yan, sabali pa ibusin sa kaul. Agtagtagtagda na po na eh. Nakita yun, ha? Madinga ka nang ti, ubing apo mga, di kita 10 years old, pati, naaga. Talaga ka. Paunay na. Agluak pa yan. At paunay na. Las. Mandi apaw. Suko. Alam natin itlog ang pasok kundak talaga.